Hi guys. Gutom na si Uka. Nakoy hinata dire. Magro Iberico. Pangalan ko kailan. Ni kung say sud ka ani. Hinatag din popo atong ablihan. Oh. It's like a ham. Abi na ko glinata may akong giablihan daan mintras panalutong kanon tanawa. Korin. Uy, with oil man siya. Ano ito isuwa guys, atong apoyhan. Ablay na siya. Oh, grabe siya katigas. Ano yung forma? Mura siya ham. Let's try this. Mapay paborito dyan na ko ingon ani gid siya noon. Guys, mga unta guys. Dali-dali ko kaon kay ngano. Laon na mahuman ang lessons kong alaga niya magpakaon pa ko nila. Maon pa. Spam atong sudan. Di mo ni spam. Mura siyang spam. Okay raman pero mas lamig yung spam. Hinatag yung pupo. Dugay na. Karon pa na ako nakitaan. Kaon ko na sa mga bata kaya ako'y pamahaw. Anita eh.